Mga Salmo 39. Miingon ako, magmatngon ako sa akong buhaton, aron dili ako makasala pinaagi sa akong pagpanulti. Dili ako musulti, samtang anaa pa sa duol ang daotang mga tawo. Nagpakahilom ako ug wala ako musulti bisag usa ka pulong. Apan misamot hinuon ang akong pag-antos, ug ang akong kasing-kasing na puno sa kabalaka. Sa naghuna-huna ako niini, misamot ang kahasol nga akong gibati, ug kay wala naman gayud ako makaantos, miingon ako. O Ginoo, pahibalua ako sa akong katapusan, ug sa gidugayon sa akong kinabuhi. Sayri ako kanusa matapos ang akong kinabuhi. Pagkamubo sa kinabuhi nga gihatag mo kanako, ipila lamang kadangaw ang gitas-on niini, o balig wala lamang ang akong kinabuhi sa imong atubangan. Ang tao sama lamang sa gininhawa, sama lamang siya sa anino, ang tanang gihimo niya walay kapuslanan. Nagtigom siyag bahandi apan wala siya masayod kinsay makapanunod niini. Ug karon o Ginoo, wala na ako'y laing gilauman pa gawas kanimo. Luwas sa ako sa tanan kong sala, ug ayaw itugot nga biay-biayon ako sa mga buang-buang. Nagpakahilom ako ug dili gayud musulti, kay ikaw ang nagbuot sa akong kahimtang. Ayaw na ako suloti, kay hapit na intaon ako mamatay sa imong mga hampak. Pinaagi sa imong mga pagbadlong, gisulutan mo ang tao tungod sa iyang sala, ug sama sa anunog ba, gikot-kot mo ang mga butang nga iyang gimahal. Tinuod gayud nga ang tao sama lamang sa gininhawa. Dungga intawon ang pag-ampo ko o Ginoo, pamatia ang akong pangaliya, ug ayaw pagpakahilom samtang naghilak ako. Dumuduong lamang ako sama sa tanan kong katigulangan. Pasagdi na lamang ako aron magmalipayan ako sa dili pa mamatay.